Record. Okay. So, our scaffolding and formwork. So, mo ni one of the important nga mga aspects sa atong building, no. So, without the scaffolding, dili ta maka-support. So, kung kini picture mo na scaffolding, no, ang formworks kay mo to ang magpurma sa atong semento or sa atong konkreto. Okay, so scaffoldings are temporary construction that is used for access around the building when the height of the building exceeds about 1.5. Okay, 1.5 medyo unreachable ni siya, di ba? So magamit tao scaffoldings ana. Kay murag ganami to mga tubo nga murag gi-assemble na siya kay para patungan na to. Mana lagi ang idea to scaffolding. Okay, these are very close to the walls of the building and they should be strong enough to hold workmen and other materials placed on it. So makita naman siguro po sa picture, no, kung unsay gamit sa scaffolding or sa giunsa nila pagkuhan sa scaffolding. Then ang formworks, these are temporary mold into which concrete is poured, formed and cured. Okay, so adili cured kay pwede naman nga tangtangon natong forms, no, before curing. So before curing tangtangon natong forms. So dapat pud nga inenento ning tangtang, especially kung phenolic board ang yung gamit, which is atong i-reuse pa na siya. Okay? So scaffoldings, they can be made from timber, steel and aluminum. Pero kasagaran nato dire kay kato pa mga bamboo bitaw ang tigamit, bamboo pa o mga kokologs. Mo itigamit na to as scaffoldings, no. Then scaffoldings po, they can be removed as soon as the work is completed. Sabi tong kintahay ka na mag-ayo ka o ka na magpintal bitaw ka o nihabog na. So we would use as scaffolding, di ba? Then ang formworks, they can be made from wood, plywood, steel, combined wood and steel, reinforced concrete and mga other kana advanced na nga special formworks na which would be discussed later. Then this should be removed after 36 hours to 28 days depending on the type of formwork. Unya, depende po ni pod kung unsa nga type, akadali unsa nga type of formwork or asa kagabutan ng formwork kintay katong iba. I-explain naman ako nino katong mga suspended beams. Kato medyo dugay-dugay gyud siya matangtangon ang atong formworks ana. Kay mura man nga mugahi pa atong concrete, mo achieve pa man atong concrete into its maximum strength or kana maka-withstand na siya sa iyang own self-weight. So, ano na ito ang tawag ng formwork. Okay? Okay, so here are the types of scaffoldings, no? So first, kaya itong timber and bamboo scaffolding. So of course, these are made from bamboo or timber, which is widely used in construction work for centuries na. Onya, hantud garon gani mo itigamit gyapon kasagaran. These are widely used in the buildings of houses and multi-story buildings up to 4 stories sa una, prior to the development of metal scaffolding. So, mao ni, no? So, kung pag Domingo siguro, kung nakasimba ninyo sa cathedral, kana naa sa gawas, kay karon magod ang cathedral, di ba? Ang iyang bell tower, giayo man na. So, ang gigamit nila nga scaffolding adto kay katong bamboo scaffolding. No, tanawon niyo na bamboo, daghan kay bamboo gipanggamit. Pero naapod sila sa kilid siguro, naapod kay mga pipes ang ipanggamit, mga GI pipe. Okay? So they used kanang duha ka type nga scaffolding adto. So pero kani kasagaran mo ni mga bamboo pipes kay bamboo are flexible bitaw, pagarmol bitaw nga dili pod tanto nga dali mabali ang bamboo. Kanya common po na siya nga type diri sa Philippines. Okay? Moving on, here are steel scaffoldings. So ang steel scaffoldings are created using steel tubes set by couplers, and it is easy to use and also to assemble, as well as dali po siya disassemble. Okay, kay couplers sa may gamit niya. I think this includes katong mga GI pipe. Okay, then this has a higher cost, but it does provide higher safety standards during construction. So dili man ka mabalaka kaayo bitaw nga basin kitay kung timber man gud mabalaka ka kay ning wither na siya, kana murag weak na siya, kana murag kabalion na, no? At least ining steel scaffolding steel good, so murag ang tensile strength niya medyo kusog-kusog, di ba? Unya murag kini mo though kuan gyud ni kanang dako-dako ni nga investment sa atong part kintahay kamo pohon, mga truck mo pohon, no, kana mga ginagmay nga building lang
or may dinagko gihapon organic yung mga dinagko, so magamit mo steel scaffolding. So igamit ninyo kung first time ninyo sa building na first time ninyo mo gamit sa steel scaffolding, mo palit jud mo ana, di ba? So medyo dako para siya og igo, pero ang cost efficiency na siya masinin ninyo makita ninyo ang cost efficiency na kung na may mga other projects. So siguro mabawi na ninyo sa mga tulo ka projects ninyo or duha ka projects ninyo. So adto na ninyo na nga makita ang kanang kuan niya ang inyong root and inyong fruits sa inyong investment ana. Okay, so ang steel scaffolding, this is the most popular scaffolding today for dili ni sa Philippines, sa murag sa US man siguro. Then it's mainly used for outdoor construction and bigger structures. Okay, so mo na sample og usa ka steel scaffolding. Class, okay pa mo kanang nakasunod pa lagi mo? Hello? Okay, moving on. Okay, very good. So moving on, muna ang mga cantilever scaffoldings, no? So this is also known as single frame scaffolding. So cantilever scaffolding has limited usage and requires various checks before the installation. So daghan ka bantayon na ni scaffoldings. Makita na to nino sa picture. So this is supported by a chain of needles that are pulled out from the holes in the wall. So example na kani muna yung mga cantilever scaffolding. So medyo hadlok sa tanaw, no? So mura siya nga gahang lang siya. Ang support nga gigamit niya dili gyud ang ground, ang murag usa ka structural component pod sa imong building, dili bitaw sa ingon nga sa mga scaffolding nga murag adto gyud sa ground kagikan ang imong strength nimo. Okay, so another type of scaffolding is ang suspended scaffolding. Okay, so this is created using rope or chains tied to the platform where the construction worker, which is then hanged from the roof with the height adjusted at desired level. So ang kanindot lang jud sa steel scaffolding, suspended scaffolding kay kini itong mga high rise na jud nga building. So mo ni makita ato sa mga salida bitaw, no? Nga kanang itong murag kana maglimpyo-limpyo og mga windows sa mga high rise nga building, dagdag mga skyscrapers na. So mo na gamit nila kini mga suspended scaffolding. Okay, so moving on sa mga singles, mga types agani mo na ang single scaffolding class. So murag wala ako nakabutang og globe. Anyways, ang single scaffolding, this is mainly used for brick masonry na. So more at mo ni tigamit nga sa gawas unta kay brick bitaw di man kayo ta hilig og brick diri sa Philippines, atong hilig kay mga kanang CHB man kung concrete kanang mga hollow blocks naman. So this consists of a single framework of standards, ledgers, and footlogs. So ato makita sa drawing, no? Ang standards class mo na mga vertical supports na to. Okay? Then ang ledgers ana mo na mga horizontal supports. Then ang footlogs kay murag so support po na siya sa kani sa ledgers. Okay? Anyways, murag nga ni ang porma sa atong single scaffolding. So atong demand-an lang ana kay kini standard, kini vertical, kining murag vertical niya nga support usa ra gyud mo na ang matawag na ko ang nato nga single scaffolding. Okay, so now that is double scaffolding pero wala na no kanita. Ang double scaffolding lang gyud kay duha na ka vertical support niya. So murag wala na ko na butang sa mga slides na ko. So duha na ang support niya. Okay, anyways, moving on. So much for scaffoldings. We would move on to atong formworks. So here are the good characteristics of one good formwork. So klaro mo to, no? Kibaw naman taon sa ang formwork, no? Diba? So mo ni sa atong miniature project, mo ni gamitan nato sa atong vinyl tiles katong murag mo putos bitaw sa konkrito para sa atong kolumna. Okay? So kung maayo na to ang nindot pagagama ang atong formwork kung first, kung strong enough siya to withstand the different forms of loads such as dead load of the concrete and live load during and after casting the concrete. So siguro kintay gagamit ka og mga ready mix, no, nga murag na ay tremy pipe. So ang force adto nga pagbuhos dapat maka-withstand imong formwork ana. Okay? So ang leakage proof siya dapat. Then waterproof po siya dapat. Then it should be rigid enough to avoid deflection, but it should be light also. Kaya para dali po ni siya nga matangtang, dali siya ma-assemble. So mo nang dapat po siya gaan.
So the materials used for making formwork should resist warping, bulking, and the weathering. Okay, so dapat pud nga kana para pud ni nga ma-reuse nimo siya og balik. Okay, and the materials used for the construction formwork should be first kini easily available pod, cheap and reusable. So very important ning reusable, no, kay para sa mother nature pod. So karon kasagaran gyud ang atong mga formwork kay mga phenolic boards na, no, para po na kay para magamit siya o para ma-reusable po siya, unlike atong mga kanang mga typical bitaw nga plywoods nga siguro 1 or 2 uses na mabali na siya, no. Okay, so moving on, so mo ni atong traditional timber nga formwork. So mo ni ang pormahon nato sa atong suspended slabs, suspended nga beams pohon. Okay, so this is generally made from timber or plywood. Then it is built on site, and while it is easy ni siya to produce, jud pod easy po ni to make, though it is nasa short lifespan lang, and it's very time consuming, particularly for large structure. So medyo hassle si gamon bitaw. Pero kana lang ang iya lang jud kay easier, dali pangitaon siya. Kay kuha naman kanang plywood naman, which is very common on here in the Philippines. Okay, this is used where labor costs are low or where there are complicated sections that require very flexible formwork. So kintahay kay mga trabahan diri sa Philippines, no, or diri sa Bohol gani, barato ra gyud atong labor diri, naara sa mga 350 siguro ang mga kanang mga laborer, no, 350 to 400 ang sweldo kada per day. So that is considered a very low na. So mo na kasagaran diri gagamit gyud og timber formwork lang, no. So nya ang kanindot po niya kay tungod kay timber siya, dali flexible siya, kay kana easier to produce man, unlike sa other type of formworks, no, like this kini mga engineered formwork system. So built from fabricated modules siya with a frame typically made from steel or aluminum. So mura siya nga giplanuhan yun siya og gama ba, mura bitaw nga pre-engineered na ni siya. Okay, the construction ani kay much faster na and has lower cost since it can be reused 1,000 times. Okay, so siguro kini nga mga formwork system gamit ni siya sa mga mga housing kana nga type na, or kana mga high-rise building nga murag parihara ang porma sa imong mga floors. Okay, so this is a very good formwork system nimo nga gamiton. So wala po sa akong pagka civil engineer jud po kita nga gagamit og engineered formwork system. Okay, kato pa ako nga katong timber. So another type of formwork is kini nga tong reusable plastic formwork. So this is a very good type of formwork pod, unya it is not very common here in the Philippines. It is made from lightweight and robust plastic that create interlocking and modular formwork systems. So murag dali ligi sa gamon kay murag interlocking bitaw siya kanang murag mga Lego ba, murag ana lang. Okay, so choice for small but repetitive construction such as low cost housing estates. Okay, so kana mga housing gyapon ni siya, ang mga housing kana mga dinaghan para na camellia homes bitaw. So kung nabat to sila reusable plastic formwork, kanang murag gyapon kanang ma-reuse mo kanang do dako siguro ang unang investment nimo, pero kana ang balik-balik man ang porma sa imong bayan agad sa mga camellia kabantay mo nga pareha yun ang mga porma og bayan na stick to sila ana to na kay makasave man sila sa construction cost, kay maora man ang ilang mga formworks nga gigamit samot na kung gamit sila reusable plastic formwork. So also kung when we remove our formwork, they are simply cleaned with water lang. Kaya kana at itself nga plastic naman, dili gyud mo pilit ang semento ana. Okay, so next kay ay unsa to unsa man pwede ra kayo kay kung sa inyo sa miniature house or sa actual gyud. Murag sa actual yun, murag dili yun class kay kintay samot na kung suspended bitaw. Siguro ang pwede ra kay kanang tie beam. Kay mura magud nga ang column bitaw kay mag-arsa na sa beam ninyo. Di ba?
So kintahay imong dunganon ginaubuhos basin katong weak pa man atong column. So basin mga mahugno noon siya. So dapat padaganon pa nimo 14 days siguro or 7 days para nga at least kanay strength imong column nga maka-carry siya sa beam. Na gira ninyo. Kay kuan magud ko inyong dunganon na mura magud na nga inyong kana lagi nga ang concrete magud it would take days nga maka-attain sa og strength. No, siguro di lang ka mo kumpiyansa ba? Siguro siguro pwede na type nga pwede po. Kana lang di lang ka mo kumpiyansa nga imong dunganon gyud na. Mo nang i-separate din na siya kay kana lagi nga ang column magud nimo nga bagong buhos imong gipaarsa og beam pod. No? So medyo hadlok gamay. No, pero makompute gud siguro mo na nga maka-prove siguro ka nga okay ra pero ayo lang kumpiyansa jud. Papta lang siguro mga 4 to 7 days nga na. At least nga maka-strength ng concrete ang column nimo. Okay? Klaro ra? Siguro ang atong madungan gyud ana sige kay ang kuan magud ang mo nang kibaw mo sa word nga monolithic. Naka-idea na mo na mo idea unsa ng monolithic structures. Typically monolithic structures kay kintahay. Kung moingon ka nga imong slab is monolithic with the beam, mura siya nga igidungan siya o buhos ba? Okay? Kaya mo nakasagaran ang suspended beams and suspended slabs murag mas better, mas kusgan siya kung dapat siya buhusan og dungan. So kung magbuhos na siya og dungan, mamo ni matawag na to og monolithic. Nampoy kasagaran pod nga unahon sila nila buhos ang beam. Beam unahon nila buhos, no? Then ipauhin ang slab. So kato kay dili naman sila dungan o buhos na non-monolithic ni tawag na niya. Okay, onya much lesser ang strength niya kaysa katong dungan og buhos ang slab og beam. Okay? Kana lang, kanang kato gyud nga ang column gyud dili gyud na advisable nga imong dunganon og buhos ang column og beam kay kana mag-arsa pa ang beam nga freshly mixed or freshly poured pa mag-arsa og beam pod nga suspended. Okay, it's not advisable. Okay? Okay na Mr. Samalinog? Klaro ra? Okay, very good. So next kay mata aning reusable plastic formwork, no? Move on ta aning permanent insulated nga formwork. So mo ni ang mga styrofoam na bitaw ang gamit nila sa formwork. So this provide additional thermal, acoustic, fire resistant and rodent resistant even sa nga properties sa atong mga formwork. So an ICF or an insulating concrete form, this is where concrete structures are insulated with polystyrene foam, no? Nato mga styrofoam which stays in place after the concrete has cured. So kini kay energy efficient and sustainable and environmental friendly. So ako jud pod wala pa koy idea gyud sa ani nga opo kita gyud og actual nga ni pero na ako'y amigo ni nga ngani ilang katrabaho. Wagan dili ko swito pod ani. Ako lang ni gihatag gyud nga presentation ba kay at least nga aware bitaw ta sa mga types of formworks. Dili ta ingon nga kanang nakulong sa traditional nga timber nga formwork bitaw class. So at least nga natay idea nga uy naday ngani nga types nga formwork. So pwede po nito ni gamiton pohon. Kay para nako kana siguro ba nga ang mga engineers nato samot diri sa Bohol, no, nga murag way behind pa sa mga or sa Philippines gani way behind pa ta sa mga engineering marvels nga nasa gawas. Okay? So siguro karon nga murag advance ta gamay nga natay mga idea sa mga klase nga formwork, pwede na to ni suggest pohon kung tay naamo na mo work mo mga nindot nga contractor. So pwede mo suggest ani nila nga mga types of formworks. Okay? Kay mo to last slide yun na to sa atong short na ang yun meto nako short, very short kana discussion on formworks ra o scaffoldings. Okay? So, klaro na class, now by questions about formworks and scaffoldings. So, wala naman, no? So anyways, mo ni ang puro magyod sa inyong kuano. Inyong scaffoldings kani. Okay. So, klaro na?
Naroon mo na, so mo yung mga suspended beams na to, then ang itong mga columns. Then naapo na siya support sa tunga kini sa beam bitaw. Kini suspension yan eh. Okay? So typically nga ni nga itong gamon, ang gamito na to ani kay itong mga vinyl tiles. Okay class, klaro ra? Okay, very good. So no more questions no? Kay mga attendance ko? Okay, I'll start with the attendance, huh?